Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kubrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon, ang patriota ug si Judas Iscariote, ang nagbudhi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Jesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa, si Jose, usa sa 12 ka anak ni Jacob nga nahimong 12 ka kaliwatan or 12 tribes of Israel, maoy nahimong manluluwas sa kalibutan. Iyang iyang gitigom ang abot sa Ehipto niadtong tuig nga abunda kay sila. Unya pag-abot na sa famine or katong huwaw, sila ra gyud mo dunay natigom nga pagkaon, motong ilang gipang-apod-apod sa mga tao ug naluwas sila sa kagutom. Pero kining 12 tribes of Israel nga mga kaliwat ni Jacob, ni Abraham, ni Isaac ug ni Abraham, nabungkag ni sila, nangakuan ba nangabungkag kay nag-away na sila, na naggubat na, porti na yung gubutan nila nga hangtod karon murag dili na gid sila nato matigom. Muna nga si Jesus ang iyang sugo sa iyang mga apostoles kay naghimo man siyang lain nga 12 na sad ka apostoles, mao ni sila sad ang nagpadayon sa paghimo sa buhat sa kaluwasan. Pero karon lahi na ni, dili na mga trigo o mga pagkaon mo ay gi-distribute aning 12 ka apostoles. Unsa may gi-distribute? Bawo mo gunsa? Wa mo kibaw? Sige mo simba, wa mo kibaw? Ang gi-distribute na mao na ang kaluwasan nga gikan ni Kristo, dili gikas budiga, gikan ni Kristo nga mao ang mga sakramento. Kining sakramento sa simbahan mao man gini ang makaluwas nato. Bunyag, aday na pito na ka sakramento ng atong stained glass na babaw. Ang sa gito, bunyag, kumpirma, Eucharistia, kumpisal, sa pangusa, minyo, kasal, ordinasyon, og hilog sa minatay, masakiton. Mo hilogan ang patay, hindi nang namadag hilog. Kuan kana ganing pito ni siya. Nya mauna ni siya ang gidistribute sa 12 ka apostoles nga karon nahimo ng dako kayo nga kaliwatan nga mao ang simbahan. Kining simbahan naa ni siya nagtungtong sa Apostolic Foundation nga gipamuluhan ni San Pedro. Nya si San Pedro nagtungtong sad ni Kristo nga mao ang bato nga cornerstone
Nya human ang nibuild gikan anang bato mo si San Pedro, kuyog sa mga apostoles, kuyog sa tanan nila nga mga na kabig nga mga binunyagan nga apil na din taga San Vicente, ug mao na ni Roy nagpadayon, ug niya dinhi ang kaluwasan. Anhi dinhi unta mudangop ang mga tao sa tibuok kalibutan. Gitawag og the Catholic Church. Pero ang pangutana, kamurong nanimba dinhi, makaluwas ka mo? Ha? Inyong paminaw, makaluwas mo o makatiwas? Si Jose, nahimo siyang manluluwas, nagisgutan sa unang pagbasa, kay gidawat niya ang pagdaog-daog, pagsalikway sa iyang mga igsuon. Nya, siya nga sinalikway o dinaog-daog, mo'y gigamit sa Ginoo aron pagluwas sa kalibutan, apil na siyang mga igsuon nga nagdaog-daog niya. O di rin, hibawan ko niya. Gahapa-hapa man dito siyang tiilan. Nakasabot siya, pero sila wa na kailang Jose, kay Jose ko ano man kayo nga nang hariano naman gignaong, wa na sila kaila, pero si Jose kaila nila mga naong buang-buang dagko lamiag mo to yang itisting-tistingan og papriso, pero naluoy gud siya gud, nihilak gud siya. Pasabot nahigugma si Jose sa iyang mga kaaway. Unsa man sa gitudlo ni Kristo sa mga apostoles, higugmaa ang inyong kaaway. So ang makaluwas nga tao di ay kanang nahigugma sa kaaway. Tistingi ko nog susi ang atong mga politicians karon, nahigugma ba sila sa ilang kontrapartido o siging dinautay? Adi na sila makaluwas. Kung kanang kanang leader sa usa ka nasod o niya siging kontra sa iyang kontrapartido, di gina makaluwas. Kaya ang unang requirement mao man gyud ang paghigugma sa kaaway. Kay kana kung atong kaaway dili man nato kontra sa matas Ginoo, unsa man na luwasonon na sila. Kay palaaway gud, ang kanang palaaway asam na padung adtong nas impierno. Nya ikaw nga muluwas niya para malangit siya, mangaway sa kaniya, aduha na mo kabuok mangadto sa impierno. Di mo maluwas, maanod ka. Di ba? Karon usbon ta mong pangutana, saman makaluwas ka mo. Di mo mga saba sa inyong mga anak. Kaya ang usahay ra ba inyong kaaway mga ginikanan kana inyong mga anak. Wa sila mangaway ninyo, pero mura bang musupak ba? Mura kung musupak, suko dayon ka. Kanang nisupak nimo padung na nas impierno. Tarong gud ang imong gitudlo, nya masuko ka, kuyog mong duha. Kanang imong anak mura na makapa-impierno nimo. Kamo mga asawa, unsa man, dili mo magsigkalagot sa inyong mga bana nga di mo mangaway. Di mo mangaway? Oh, sus, mangaway sad mo, patay mo diya. Oh, di mo makaluwas. Mong bana dito, palahubog kayo, bisyoso kayo. Nya gusto nimong luwason, pinaagi awayo nimo. Dili mo maluwas, padung mo impierno. Nya ikatulo ay kaduha nga requirement sa mga makaluwas nga apostoles ni Kristo, gasangyaw sa paghari sa Dios. Ang ilang gisangyaw ang paghari sa Dios. Dili ang ilang paghari. Pareharon ani dinis parokya, unsa may gisangyaw nako, ako'y hari o Ginoo mo'y hari. Sa inyo gyud kuno paminaw, tarungalan gyud kuno og kanang kuan tubag. Unsa may inyo rong feeling, ako mo'y hari dinhi o Ginoo mo'y hari. Hay man ang kolekta tanan gihatag. Diyan. Ato nas hari ko dihatag nimong kolekta. Di ay og ako'y hari. Mau lagi na hari gyapon. Kinsa man ning hari? Ang hari mao na siya'y kana ganing sundon sa mga tao. Mo'y sundon. Nya kitang mga tao apil nako, ako nga pare, ako mong tudluan unsaon pagsunod ang Ginoo, dili unsaon ko pagsunod ninyo. Munang magsigi kog tudlo ninyo nga higugmaan ang kaaway, kanang imong banang nangabit higugmaa, nya ang kabit higugmaa. Dili man na ako day nangabit di ay. Naaday ko'y asawa, naaday ko'y banang.
gitudloan ta mo nga mohari unta ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Nya ang Ginoo mo nagtudlo ani. Mo sa na inyong itudlo sa inyong mga anak nga paharia dong sa inyong kasing-kasing day, paharia ang Ginoo. Ang Ginoo nag-ingon, ay mo pagtinapulan, ayaw mo pagsigi og tubag-tubag sa inyong ginikanan, ay mo pagsupak-supak. Ana, o di, sa to pa, ang ilang nakatunan, ang Ginoo dili kamo. Anao na to paghimo mo na mga apostoles, nagsangyaw sila bahin ni Kristo, bahin sa Ginoo, ug ang simbahan gahimo ana hangtod karon. Nya ang ila karong gisangyaw sa simbahan, ang ato rong gi-focus kaning gifted to give dinhis Pilipinas. Nga ang ato derong focus karong tuiga magsigi tag panghatag. Muna panghatag mo og donasyon dinhis simbahan. Napamantay mga slots god ibaligya. Daghan-daghan pa man ni. Ambot ni palit na ba ka mo? Ni palit mo. Ama na, ama ayo pun Puni. Bitaw mga hatag. Gifted to give man. Nagani kay gift, hatag na yun. Gani habitaw, dihay ni anak nako, Pader, kuhan kay Pader, fans kay kunimo. May salamat yung guys imo mga wali padirhan ako. Salamat kayo saan. Anak, may good kay bisita mo dire. Sa picture sa Pader, kay muna ganahan ko picture na kay aron na ako kuhan. Pag humag picture, kuha na yung envelope. Pader, ako sa ning hatag na ko. Kisa pa may magpa-picture diya kay picture, kada picture, envelope na yun. Di tayo dili sa pero maikog sila, kaya sige, tag-ingon, ay slots, anya pa picture man, hatag. Ganindot, ana lang ko niya magsigig barog-barog may opisina, picture, para slot. Antod akong naong, mura nila ning slot. Pero kung para na sa simbahan, para na sa atong kayuhan, ano di man natubuhaton? Gifted to give. Mao man kani akong gift. Ang pagkumbinser ninyo nga pang-donate mo dire, ako ning padayonon. Nya kamusad ang inyong sang gift, mausad ang paghatag og donasyon. Sige palit sad mong slots. Bisag kung sa atong gift, ihatag. Ihatag na to. Nasa uban na to, healing. Iganas kamot, ayo dayon ka. Ihatag sa na siya, ayaw sa nag-idinaw. Karon ay 2,000 Hail Marys na to diha. Mo sa na ilang gift, siging luhod. Siging luhod, hantod mo kubal ba yung tuhod, 2,000 good Hail Mary. Ako dukaon man ko, sila di man dukaon. Ila sa na diha. Kamu, ni-appeal mo 2,000 Hail Marys. Buwan mo sa diha. Tapulan nun sa mo. Bitaw, bisag kung sa atong gift, tanan nagihatag sa Ginoo i-share. Nga naman, kay mo unay sugo sa atong hari, mo unay sugo ni Kristo. Nya dayon, nighuman na anak, adali na kay tang makasulti o ang sa tuy atong tubag sa Salmo. Ginoo, magay ko kahinungdong ato. Padayag kanako ang imong kaluoy, ihatag kanako ang imong kaluoy diha sa among pagsalig kanimo. Mao na nay tinuod nga pagsalig kana bang di na ta mahinugon pag-share pagtuman siyang kabubuton tungod kay ang atong pagsalig na mas Ginoo wa man sa atong kwarta na maguy-uban di la ko ni ihatag para ra ba ni taos bugas. Ayaw ihatag na aron ugma wa na kay bugas. Nyago na kay bugas ugma, kisa may mong saligan, di ang inyong bugasan. Aron ka mabuhi, kisa man, ang Ginoo. Di ba? Nindot kayo na. Nya, inaanak mong batasan. Ambot lang, sige mong salig sa inyong bugasan. Hasta gani pare, yaw-yaw mo gani diya. Wala lagi tayo bugas lagi sa bitaw pa din, wala tayo kapalit. Palit mong bugas kay mga matay, tas guto man Wagin maingon ba? Kaya sagdilan na way bugas kay nabi tay Ginoo. Kanindot tandaan na. Yang maingon din na ako mga workers da, pila ni mga sakristan, arang-arang ra pa sa ni mga on. Maingon dayon nga mura mag hanap na kay pananaw pa dir. Sige lang nabi tay Ginoo bitaw. Ba? Relax lang ta ba?
Hasta mga lektor ba, may unang lektor, di na mabasa pa dire, di na gid maklaro pa dire, wagi snacks diya pa dire. Ana, ay, sagdi lang, nabitay Ginoo, ana. Anton mga matay kita nga nagsalig sa Ginoo. Oh, nya ikamatay ni mga nagsalig sa Ginoo, asa man ka padong? Adto din kas langit. Unsa ito ng langit? Matod pa dito, porti kunong pagkaon, porti jo kunong daghanang pagkaon way hunong-hunong. Nya ang bino, porti kunong lamias mga bino dito. Nya adto ta magsige kaon dito, wala mo to'y bayad. Ana, dinhi balang mga matay tas gutom, to may langit nga porti daghanang pagkaon. Banquet ko na, heavenly banquet. Sudah ka ng banquet, kadako anang hikay. Nya asa mo gusto mo kaon, dinhi o dito sa langit? O mo na, dunit. Inyong kwarta. Inyong kwarta, idunit. Aron ato mo sa langit. O mo na siya. Nindog na ta.